Pag-ampo sa kabuntagon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. O Dios nga gamhanan, nagapasalamat kami sa bag-ong adlaw nga imong gihatag. Kini usa ka dakong panalangin nga makamata kami nga puno sa paglaom ug kusog. Salamat sa hangin nga among ginaginhawa ug sa kahayag sa adlaw nga nagapadan-ag sa among dalan. Ikaw ang among dalangpanan sa tanang panahon, O Ginoo. Ginoo, among ipasalamatan ang maayong panglawas nga imong gihatag kanamo. Salamat sa proteksyon nga imong gipadangat sa among pamilya ug mga higala. Tabangi kami nga magapadayon sa maayong buhat ug maglikay kami sa kadaot. Hupaya ang among kaguol ug lig-una ang among espiritu. Ikaw ang among giya, O Ginoo, sa matag lakang sa among kinabuhi. Hatagi kami og kaalam aron makabuhat kami sa hustong desisyon. Ipalayo kami sa kadautan ug sa mga tentasyon nga makapahisalaag kanamo. Hatagi kami og kasing-kasing nga andam motabang sa uban. Naghangyo kami kanimo, Ginoo, nga panalanginan mo ang among mga pamilya. Bantayi sila sa tanang oras ug ihatag kanila ang kalinaw sa kasing-kasing. Hupaya ang ilang mga kasakit ug hatagi sila og lig-on nga pagtuo. Ipakita kanila ang imong gugma aron sila magapadayon sa paglaom. Ginoo, panalangini usab ang among mga amigo ug mga silingan. Hatagi sila og kahupayan sa ilang mga problema ug hatagi sila og kalipay. Tabangi sila sa ilang mga panginahanglan ug hatagi sila og kusog sa ilang mga buhat. Ipadayag kanila ang imong presensya aron sila mutuo kanimo. Naghangyo kami kanimo, Amahan, nga panalanginan mo ang among trabaho ug mga buluhaton. Hatagi kami og kusog aron mamahimong produktibo ug masinabtanon sa among mga katrabaho. Pun-a ang among kasing-kasing ug kalipay samtang nagbuhat sa among mga katungdanan. Himua nga magapadayon kami sa pagbuhat sa imong kabubuton. Ginoo, hatagi kami og gugma ug presensya sa matag usa. Tabangi kami nga makasabot sa kasakit sa uban ug mutabang kanila. Himuang mapailubon ang among kasing-kasing sa matag hagit nga among masinati. Hupaya ang among mga kasuko ug pun-a kami sa imong kalinaw. Nagampo kami, o Ginoo, alang sa kalinaw sa among komunidad. Panalipdi kami batok sa kagubot ug kadautan. Tabangi ang mga leader nga maghimo og maayong desisyon alang sa tanang katawhan. Ihatag kanamo ang panaghiusa ug ang pagsinabtanay. Amahan, tabangi ang mga nanginahanglan sa among palibot. Hatagi og pagkaon ang gigutom ug kasangkapan ang walay igong panginabuhian. Ampingi ang mga bata nga walay kasandigan ug ang mga tigulang nga nanginahanglan og pag-atiman. Ipakita kanila ang imong gugma pinaagi sa among mga buhat. Naghangyo kami kanimo, o Ginoo, alang sa mga nagmasakiton. Hupaya sila ug hatagi og kalig-on ang ilang lawas ug espiritu. Ihatag sa ilang pamilya ang kusog ug paglaom samtang nagatiman kanila. Ipaambit kanila ang imong gahom sa pagkamaayo. Ginoo, nagampo kami alang sa among mga kaugmaon. Ikaw ang among kasaligan sa tanang butang nga among atubangon. Hatagi kami og kaisog sa pagsagubang sa mga hagit sa kinabuhi. Pun-a kami sa imong grasya aron magpadayon kami sa pagsalig kanimo. Ikaw, O Dios, ang among kusog ug kalipay. Salamat sa imong pag-atiman kanamo sa matag adlaw. Salamat sa tanang panalangin nga imong gihatag bisan sa among pagkadili takos. Pabilin sa among kinabuhi ug ayaw kami biyai. Naghangyo kami, Amahan, nga lig-una ang among pagtuo. Usahay kami madala sa mga pagsulay ug kalisdanan. Apan kabalo kami nga kung kami magapadayon sa pagsalig kanimo, walay butang nga imposible. Ipakita kanamo ang imong kabubuton aron kami magpadayon sa husto nga dalan. Ginoo, among ipangangamuyo ang tanang mga magbubuhat sa among palibot. Panalangini ang mga magtutudlo, mga doktor, mga pulis ug tanan nga nagserbisyo sa katawhan. Hatagi sila og kusog ug kaalam aron magpadayon sa ilang mga maayong buhat. Ubanan mo sila sa ilang panaw sa pag-alagad. Naghangyo kami kanimo, Ginoo, nga protektahan mo ang among nasod. Ihatag kanamo ang mga leader nga mahadlokon kanimo ug magapadayon sa pagserbisyo sa katawhan. Mahisama kami kanimo nga puno sa gugma, pagkamapaubsanon ug pagkamatarong. Iya ang among kinabuhi ug ang tanang butang nga among buhaton. Sa katapusan, nagpasalamat kami sa imong gugma ug grasya. Salamat sa kinabuhi sa among pamilya, sa mga higala ug sa tanang mga butang nga imong gihatag. Padayuna kami sa imong panalangin ug ipahinumdom kanamo nga ikaw among kasaligan. Kini among gipangayo pinaagi ni Hesus Kristo among Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.